sa live streaming, no? Kay naa naman gud siya ron ma'am abroad, no? Usa ka domestic helper ma'am didto sa laing nasod. Ang iyang concern ma'am, unsaon daw niya ma'am nga mapadayon ang iyahaon tang pag-contribute ma'am sa SSS nga tuwa man daw siya sa lahi nga nasod ma'am. Sa pamaagi ani ma'am. Okay, dagan pamaagi mo sa number one, mag-register di ka online, ma'am. Ah, okay. Para makabayad po siya, ma'am, through ano po, ma'am, online. Pwede sa GCash, pwede po sa iyang bank account. Okay. So diretso na ma'am. For example, ma'am, taod-taod nang iyahang taod-taod na nga panahon nga wala siya makahatag og contribution mo. Diretso lang gid siya, ma'am. Yes, ma'am, mabayad siya, ma'am. So, sa pagkakaroon, pwede siya mag-start from April, May, and June Okay po. So, 2023. oo. Ma'am, as to contribution, ma'am, doon na ba'y kalahian, ma'am, kung OFW ka, kung nagtrabaho ka? Unsay difference po, ma'am, para sa atong mga tigpaminaw? Of course, ma'am, kung OFW, ma'am, or self-employed ka, ma'am, pwede ka mag-self-employed, so naatay easy. Easy, Oo, compared sa kung voluntary member lang ka, ma'am, wala tayo easy. easy po ang term. Ang sa to na? Yes, ma'am, employees compensation, meaning, ma'am, kung naimahitabo sa iya, ha, na-injure ba siya, magsakit na siya, or kung ako lang mamatay, during time na nagatrabaho siya, ma'am, double recovery siya. Okay, salamat po kaayo no. So, katong atong tigpaminaw nga nangutana sa ako asang chat nako. So, pwede kaayo labing maayo nga magpa-member mag-i-activate nimo usab no ang imong account para makapadayon ka sa imong SSS contribution. Ma'am, napoy nangutana din ma'am kung kani self-employed yata ni siya ma'am. O mo gani mga panganing mga nag-chat din ni text ma'am no. Naay kuan din ma'am kung tawag ani kung self-employed mo diretso daw bayad sa bayad centers, ma'am. Kinahanglan ba gid daw ma'am magkuha pa og PRN or pwede na over the counter, ma'am? Diretso na bayad, ma'am. Naay mga bayad centers ni ma'am na maka-generate na sila PRN. Sila na mismo, ma'am. Yes, ma'am. Oo. So, ang buhaton na lang ni member, ma'am, is bayad na lang over the counter. Oo, mapakita lang siguro siya proof, ma'am, no? Or ID ba? Necessary ba, ma'am? UMID? Of course, ma'am, gikinahanglan na po ang number niya, ma'am. Oo. Dili man po necessary, ma'am, no? Kung UMID yun, ma'am, ang iyang ipakita. Yes po, yes. Sige po. Lastly, ma'am, UMID, ma'am. Kumusta ang UMID, ma'am? Naanan ba daw kay kapicturo na daw sila, ma'am? Last week, nangutana ko ni marag, ang network na lang ang ginahulat nato. Pero marag na maayo na siya, mga this week siguro. This week. Okay, sige. So, yes, ma'am. oo. Ang pamaagi gani nato, ma'am, sa atong UMID, ma'am, kay murag ang SSS manggod na or UMID manggod is gina-consider gid siya nga ginasaligan gid nga ID, ma'am, no, dinhi sa ato ang nasod, ma'am. O sayang ubang mga ID daw kuan na sila nga pwede sila pero namang gay ubang mga kuan establishments nga dili mo dawat ni ini. So si UMID, ma'am, as to pag cater na tong clients, naa ba moy kanang ihap lang, ma'am, in a day? Murag limit lang ninyo nga gina-cater. Diha sa bahada, ma'am. Ihap ko the day? Yes po. Kung pila yes. ang mapangtap ko? Yes po. Yes, ma'am. So far, ma'am, wala ba may anak man. Basta maabot lang yun sa 5 o'clock, ma'am. Okay. Sige, kay si Pag-ibig manggod na amang gud siya limit in a day, ma'am, no? O kung maabot sobra na ba si SSS, ma'am, wala. Wala, ma'am. Okay po. Sige. Salamat kaayo, ma'am. Ang kini nga question, ma'am, akong balikon tong ganina akong ibiyaan, ma'am. Dili SSS member ang babae. Unya mga nakay. Pwede ba daw niya gamiton, ma'am, ang SSS sa iyang partner aron maka-apply siya, ma'am, og maternity benefit? Pwede ba na siya, ma'am? Okay, atong tugunan mo makaning maternity benefit para magud sa atong mga members na babae, no? So, dili na ito pwede gamitin ang SS number sa atong kapuyo, no? Magkipag minyo mo, dili siya pwede gamitin ang SS number sa inyong partner, no? Gikinambay na kita mismo magpa-member para maka-enjoy at maternity benefit. Okay, sige. So, mga ladies na minaw karon, importante gyud kaayo, no? Ma'am, tama ba, ma'am? Kasado or dili, ma'am? Dili gyud pwede na mugamit ang babae sa SSS membership sa lalaki. Tama po?
Yes, Kung yes ma'am. maternity So, dili benefit. gid pwede. Okay, sige. So para sa mga nakay diha ug sa mga anak pohon, no? Magpa-member gyud sa SSS aron maka-benepisyo aning maternity benefit na gitawag nato mga kasama. Ma'am, last question nako this morning before ang inyong mga pahibalo, ma'am. Namang ko'y nangutana dinhi kung unsa himuon nila, ma'am. Nag-uban sila, ma'am, sulod sa 23 years na daw. Pero wala daw sila nag-decide na magpakasal. If ever lang daw, ma'am, no, na ay usa nila nga kuhaon nas Ginoo, ang mabiyaan, ma'am, nga partner maka-claim ba, ma'am? Dili technically dili pwede kay ang primary beneficiary na gina-consider nato dapat legal spouse gyud. Mm. So, except kung doon sila anak na minor, ma'am, katong anak na minor mo ito ang naidawaton. Okay. Kung naay minor. So, before na to ato ng minor, ma'am, bisan og 23 years na silang nag-uban, basta kay wa pa sila nakasal, wala sila legal documents, dili gid pwede, ma'am, na maka-claim ang usa nila, ma'am, no? Yes, ma'am, Oo. dili gid pwede, ma'am. Sige po. So, dito ta sa imo ang giingon, ma'am, kung naay minor children. What if, ma'am, medyo taas na maguling 23 years, what if dili na minor, ma'am? Kinsa ang makadawat og sunod, ma'am, sa mga benepisyo nga mabiyaan? Sige ma'am, mamantay hierarchy sa madawat sa pension. So number 1, yun nato ma'am, primary beneficiary, legal spouse, and or minor children. Okay. Ikaduha ko, wala ma'am, technically single ang partner, no? So ang ginikanan sa namatay na mundo, na ikaduha na mo dawat namsam na. Okay. Ikatulo, katong designate nato na beneficiary nato ma'am. Pwede ma'am, yan sa designated beneficiary, pwede i-assign sa mga partner ang ilahang tagsa-tagsa na partner. No? Oo. So, some dito ng dawaton ano yan. Ay kaupat, dito sa legal years, ma'am, dili na mo sulod tong mga anak na dili na minor de edad. Mao tong kani kung if ever sa ilang kaso. All right, sige po. Yes. So, ana mga kasama ha, gitagaan lang mo na mong picture, no, sa mga pag-claim o uban pa, mga requirements o qualifications. So, thank you kaayo, Ma'am Greta. Salamat, ma'am. Huwag daghan ang nagpaabot ni mo, ma'am ba. Sa inyong mga announcements, ma'am, you have your time po. Okay mo. So, ang itong announcement, nagpadayon ito ang short-term kung ka ng condemnation program, no? So, samtang wala pa ni deadline, pwede manhug lang dyan ni katong mga naay nang duman na pa sila itong sa SSS apply kita. So, dili dyan niya nato palampason. Di tamuhulat sa deadline, no? Yes po. Sige, ma'am. Salamat kaayo, ma'am. Ma'am, before day ta ka buhian, ma'am, naaday ko iapas nga question kay Ma'am Alenita Pabiliana. Minaw pod ni siya karon, ma'am, no? Ang yamang concern ni adto daw sila sa SSS sa Buhangin. Ako mangud silang gipaadto dito, ma'am, niya. Nakita dito nga dili daw siya maka-loan ang iyahang bana. 65 years old na, Roberto Pabilian. So, mangutana daw sila unsay hinungdan. I-PM raw niya nako nimo, ma'am, ang iyahang SSS number, ma'am, aron tubag na ko ni iyahang question, ma'am. Salamat kayo daan, Ma'am Greta. Yes po. Sige, ma'am. Sige. Sige, ma'am. Thank you kaayo si Ma'am Greta Quail kasama. Ato nakauban kada Miyerkules Social Security System dinhi sa serbisyong straight to the point.